Ginubog na karong adlaw ang batanong lalaki nga nakip sa napatay sa dugong operasyon sa kapulisan dito sa Banacon Island, lungsod sa Itafi, Bohol. Pamilya pa daw nanawagan og gustisya. Si Nico Serino sa report. Alas 2 kaganihang udto gigawas gikan sa ilang panimay sa Barangay Ermita ang patayng lawas ni John Jason Montes. Ang 22 anyos, usa sa napatay sa operasyon sa kapulisan niadtong Mayo 28 sa Banacon Island. Bit-bit ang mga placards, nagmarcha ang ilang pamilya ug mga higala. Milabay sila sa Cebu City Hall, subay sa ilang panawagan og hustisya ug pagkondenar sa paglambigit sa batan-on sa drogas. Gibarugan nila, inosente si John Jason. Bitar kita na sa basket dito, natuog pa ng bata. Natuog pa na, napukaw lang. Tungod yung bahay, basket. Mau na lagi na. Kadoong dito, pasayro, pagbalik, kargaminto. Gipahigayon ang Ricky Mas sa San Nicolas de Tolentino Parish. Didto na nahimong emosyonal ang pamilya atul sa pagbindisyon sa pari ug paghalad ug mga pagampo. Na. Tabunin na sila. Saan. Hindi na ako makita. Padong magyapon tatanong nito sila. Ang pamilya una nang midangup sa Commission on Human Rights ug kagahapon gipaubos sa autopsy ang iyang patayng lawas. Mo-follow up pa sila sa resulta ni ini. Sa daglo din kanindar mga pagkaon. Wala galit tayo buhat nga dinautan. Kaya bisag gamay na lang nga illegal wak yun. Bisag hantak lang, baraw, pagyap ko na. Si incoming City Councilor June Alcover nanawagan sa bug investigasyon sa nahitabo. Kung imong tanahon sa ermita ang ilang balay, perti yung pobreha. Ang ginikanan, perti pobreha. So, usaw man ni mapag-ingon nga drug lord na ikaduha atong ikaistorya ang mga silingan, si kapitan mismo imo katong ikaistorya, wa magid sila magtuo nga drug lord ng bataa. Nico Sereno, Balitang Bisdak.